Sakit kaayo huna-hunaon no? Alang kataas na nga to ang edad. Pero wala paghihapon day na ipundar. Unya, makumpir nga to ang ato ang sarili sa uban. Ang imuhang mga kabats na anay mga sakyanan, ana po'y mga sariling balay. Ang imuhang mga tropa, mga successful na, uglayo na kaayob na abot sa kinabuhi. Pero kita, nagkamang paghihapon, bisan unsaon pagpaningkamot, mura gihapon o buhay kausaban. Sabayan pag mga problema o mga challenges. Naapay mga tao sa palibot na grabe makapang-lockdown sa imuha. Nice. Lord, ikaw na'y bahala sa kuha ha. Bisan asa mang kudalon sa kapalaran. Basta kay kasalid ko sa imuhang mga plano ug sa ako ang sarili.